sa gipahigayon ang local job fair. Ug karon kauban nato ang mga hired on the spot ug ato silang mahinabi kung kumusta ang ilahang experience. So hello sir, maayong buntag. So unsay pangalan nato sir? I'm Christian Tanugay, 22 years old from Minglanilla. So sir, sa karon nga job fair, unsa man kumusta man ang imong na-feel karon nga na-hired na jud ka? Actually, pag sulod pala na ko din sa Capitol ganina, murag something cool ba na jud ko ma'am if ma-hard on the spot ba ko or dili kay throughout daghan na kay kog mga gi-applyan pero wala jud kay ko na tawagan, so grab ko aning opportunity na mo attend aning job fair. So magsulod ako dili medyo cool ba jud and then very overwhelmed nga naglibog jud ko unsa kong mabuhat. So mo gid akong gibati jud ma'am. So, congrats, sir. So, hello, sir. Maayong utol sa atong pangalan. Ako di ay si Tamloy de los Santos, 22 years old from Capital Site, Cebu City. So, karon sir, unsa man nga kumpanya ang imuhang gi-applyan? I-applyan ako ang bank in Makati, which is na HOTS.me, and grateful and thankful kaayo ko sa company nga nag-hired na mo, and thankful pud ko ni Governor Pam nga yaning gi sa ulo sa yaning gi give sa amo ang opportunity, especially kami nga mga fresh graduates nga wala pa kayo experience, and now we are eager to take the next steps of our career by applying our knowledge and experience gamay sa amo ang college days, and we are confident enough to give our skill set and to make a meaningful impact sa among role pohon. So, sir, unsa man ang imuhang masulti sa Cebu Provincial Government nga nagpakuan karon sa job fair? So mo to, thank you kaayo Gov Pam sa imuhang give sa amo ang opportunity karon nga job fair, and we are given HOTS karon, and thankful jud kaayo mi kay gitagaan mig opportunity para sa among brighter future pohon. Thank you kayo Gov. Naa sa daytoy lain karon nga na-hire siya gahapon sa local overseas job fair ug karon nibalik siya ug na-hire sad siya April. Grabe sir, congrats. Unsay pangalan nato sir? Si Miko Alvin na yung nanak ko. Pili mo edad sir? 37. 37. So, sa karon sir, unsa man ang imuhang gi-applyan nga kumpanya? So karon akong gi-applyan katong NDM, represent katong NDM Philippines sales representative. And then kagahapon sa Global Filipina. So, unsaon man na nimo sir nga na-hire ka paghapon, na-hire ka karon, so medyo unsa man imong pilion murag pagkalisod? Overwhelmed kayo ba ang mga panghitabo, pero kuan unya na lang. Unya na lang. So, abot sa balay sir, murag mag-overthink jud kag maayo. So, di ba, at least kanang naglibog ka kay duha imong trabaho nga local ug overseas. So, ang atoang local job fair magpadayon hangtod alas 5 sa hapon. Kung ako ninyo, pang-apply na mo. Again, ako si Yani Almonia, maayong adto.